Ang patay nga gisod sa lungo nagchinilas sa sapatos. Ang sapatos ay magtiniil. Sus langit. Lain kayo, bingo yung langit ko. Mag-tak-tak-tak-tak na lang ko ano to. Ilang mga tiktak. Wala man din magsanilas, mamoy. Nagsapatos kay last day na niya. Patos gina. Magsapatos. Siyempre, para presentable ta din do, sir. Kaya ang uban mga patay, nagsapatos man sila. So at least di ka malahi sa ila. Sapatusan na lang. Ano man kay? Kay para pag atubang sa Ginoo, presentable. Tiniil ra guro, di naman na maigo lang inigpagsuot ng gahi na niya. Depende kung unsay pasulob, sapatos siguro aron kuno makuan mo adto na sa laing dapit. Patay na siya unya. Imata siya kinibalik siya kung asa si kasinilas. Man!